maayong adlaw katawang kabalo magbinisaya so adtong unang video nga among gi pahat sa inyo ha gipabahin gi, gi gi upload diri aning nga nga channel akong naisgutan ang kabahin aning mga tulumanon sa atong kasulatan okay ug akong gi isa ko nang gikaingon kini para sa, sa tuwang tanan okay Dayon karong at ako ning hisgutan ang unang tulumanon nga asa sa atong kasulatan nga gisugo tang tumanon ang kining kapistahan nga gitawag Passover sa English o Pesak sa Hebrew hanon pasensya kula ko kasusi unsay binisaya ani susihan na lang palihog imong kasulatan diha nga si Buano sa Leviticus 23 Kapit, uh, kapitulo 23, versikulo 5. Makita niya diha nga, nga versikulo. Okay? So, unsan ni? Ayha na ako upat ng, uh, na nato ni hiskuta na ako upat ka pangutana nga makatabang aron mas masabta nato ni nga tulumanon kay gusto nako mahibal-an ninyo katung naan sa pagtuo o katong wala pa siguro sa mga naa na sa pagtuo nga bala na sayran na nila ni nga, nga conflict nga nagkalain lain nga panabot kanus ani si Librahon sa so wala pa sa pagtuo gusto ko nga uh, makatabang kumodangat man ang panahon nga tawagon mo sa atong labang kagahom masayran ninyo magiyahan mo kung kanus uh, mas, ang pinaka insakto sa akong sa gitugutan sa atong labang kagahom akong masabtan kanus ang pinaka pinaka tumpak para sa ko ang uh, nga ni nga nga ka, nga tulumanon nga kapistahan okay so akong so, oh, ingon ko akong hatag upat harma ka pangutana har matabangan ta har masabtan ning mga butanga okay so una nga pangutana kapistahan ba ni siya kay ngano nga kap, nga, ako ko nang gi-raise nga pangutana tungod kay naay uban nga dili nila ni nga kapistahan okay tungod daw kay dili siya dili siya makonsidera nga uh, sama sa uban mag magkalipay sa ilang punto okay ikaduhang uh, pangutana uh, kanus a uh, ni Hawa ang mga Israelita sa yuta sa Ehipto sa uh, sa Passover ba o Pesa pasensya pangitan ng Pasko man siguro niyang sinibuan o nisabi sa Dayon, o oh, sa kapistahan sa tinapay nga walay libadura. Okay? Ika nga pangutana, kanusaman sila ni Hawa. Dito sa unsang panahuna, unsang higayuna, sa, sa isa kaadlaw sa buntag ba, o sa gabi, sila ni Hawa. Okay? Ika upat nga pangutana, o katapusan nga pangutana, kanus aman si Librahon ang Passover o Pasko man siguro ni sabi ni saya. Palihog kong susi sa iyo kasulatan. Basin siya wala ko na kahigayon o Google Translate ani nga pulong Passover. Okay. Susihan na lang sa ako nang ikaingon. Leviticus 23, versikulo 5. Okay. Okay. Padayon ta. Okay. So, akong hisgutan nga nung niabot ko sa punto nga ako nang gidukidukian nga mga butanga. Okay. Okay sa niyaging tuig nga uh, kapis aning nga uh, obserba aning nga uh, tulumanon akong nabalan nga ang akong bana sumala na sa ikaingon na ay na lain nga panabot kanus ani silibrahon ang maunga kapistahan so in anesthesia yeah. so sa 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 atong labang kagahom ang iyahang pag pagkonsiderar -pag iyahang pag sabay tama nga sinibano kanang reckoning bitaw kanang pag iyang pag ginakonsidera masabtan na, na siguro ninyo nga isa na siya kaadlaw adlaw gasugod siya kung mosalop na ang adlaw okay ngano man makita nimo ang tubag ana sa pagbugna sa kalibutan sa pagmugna sa kalibutan niingon ang atong kasulatan og dihay kagabion og dihay kabuntagon o sa ka adlaw sa ato pa sa akong pagka, pag pagkasabot nga ang kining dusi ka oras nga ngit-ngit ato lang ibutang og dusi ka oras kay kung masayra nin, ninyo na tungod aning gitawag og four season na ay mga panahon nga naay lugar sa kalibutan nga dili mo abot og dusi ka oras ang ilang adlaw o okay? ilang ilang gabi eh. mo mu, mo usay mo balhin ang ilahang ang git, gitason sa ilang kagabion ug sa ilahang kabun ng adlaw okay ko nang hisgutan sa lain nga panahon So, ato sang i-fix siya, ibutang nato nga dusi ka dusi ka oras, okay? Dusi ka oras nga ngit-ngit katunga sa adlaw sa atong labang kagahom. Ug ang sunod nga dusi ka oras nga hayag gikan sa buntag hangtod nga hangtod di pa mosalo ang adlaw, maunay katunga sa adlaw sa atong labang, labang kagahom. Pag mosalop nang adlaw, mosunod na pud ang lahi nga adlaw, okay? So, inanis siya. So, ang kung atong lantawon ang Leviticus 23, makita diha nga ang selebrasyon daw ni siya sa evening sa 14. Dayon nagka diha nagka nagkabulag ang panabot sa mga magtotoo. Kaya ilang pagsabot aning pulong nga evening ang uban pagsalop sa adlaw musulod ang nadayon ang muna na ang irib or evening irib man siya sa Hebrew okay ang uban pod ang ilang pagtuo nga kining alas stress sa hapon mauna ang giingon og irib sa Hebrew. Hebrew siya irib okay mauna siya nga gitranslate sa English og um, evening okay kay diha nagkabulag ang ang ang, ang diha wala nagkauyon ang ang kalaban nga magtutuo gaga tuman ani nga obserbasyon nga tulumanon okay so tungod kay nasayra na ko nga akong bana ang iyahang iyahang gituuhan nga pagselebrar ani na sa alas stress unya ako gikan sa akong gikan sa miyong tag na tao ko 1982 1983 pero meron na mga Passover kay July 1982 maoy pagka sulod sa akong ginikanan ani nga pagtulunan so aran ah, ang passover sa 1983 mo yung permero nga passover gikan anang tuiga hangtod sa ni tuig ang among pagselebrar sa kining tawag og pesak passover kanang paghuman og salop maunay among musulod ang 14th day amo nang preparahon ang passover meal dayon kining gitawag na siya gi-translate sa New New Testament commonly pero ang tinuod ana New Covenant o tawag nila Last Supper dili na Last Supper Passover meal okay so amo na, na siyang ipartake dayon dayon salain nga mga magtutuo muhulat sila o ug, pagkaugma alas stress ay pa sila mag mag Passover okay so kung atong balik lang taon akong gingon kaganiha, unsa ang paglantaw sa labang kagahom kabahin sa adlaw, ang iya ang sa labang kagahom is musugod pagsalop sa adlaw, muna na'y lahi, muna na'y pagsugod sa adlaw. So, musugod siya pagsalop, dayon, gabi, then tunga-tunga sa gabi, then buntag, udto, human sa udto, tawag sa English, afternoon, then hangto, di pa mo salop ang adlaw mauna'y isa ka adlaw pag musalop na musulod na dayon ang lahi nasad nga adlaw okay so parang litan lugar karon so kung niingon ang kasulatan nga si Librahon ni siya nga kapistahan sa evening sa 14 or Ireb sa 14 ingon sa hebrew Ireb ang hebrew so sa ato pa kung ibutang nato karon nga karon ang by the way ang pag pag usan na po sa labong kagahom sa sa iyang kalendaryo ah uh, gabasi siya sa tuyok sa bulan so pag muniw mo new na mauna ang day 1 unang adlaw sa isa ka bulan okay so ang kini den nga selebrasyon makita ni mo nga selebrahon ni siya sa una nga bulan sa tuig sa ika-14 nga adlaw okay So sa ato pa kung ibutang nato lugar karon nga karon ang ika nga subang aning bulana i atong ipagbutang ayan ana pag mosalop na ang adlaw unya mosulod na dayon ang ika-14 adlaw. So kung ika-13 karon nga subang unya gabi ibutang nato kami nga mo human sa pagsalop sa adlaw musilibrar nami. Pero ang uban ka magtutuo, akong bana, muhulat pa sila pagkaog mo, pagka alas tres, ayat sila mo silibrar sa Passover. So, diha nagkabulag ang ang panabot. Okay? So, muna karon ang punto nga akong paningkamutan sa tabang sa atong labang kagahom nga matab ma na ako'y makatabang kabahin nga. Mas masabta natin. Ay, okay? So, muna siya ang rason nga niabot ko nga ni, ni nagduki-duki aning mga butanga, okay? Dayon pa imong sa akong tubig. Okay. So Atong panahuna, padulong ang amo ang pagbasa sa kasulatan kagabasahan man yung kasulatan isa ka uh, isa ka kapitulo sa buntag inig o og dayto isa pod ka kapitulo ako nang nabatasan gikan na akong edad og 17 si pa unya nagpasalamat kay ko nga akong naimpluwensyahan akong bana og ratakdan siya nga magbasa gini og kasulatan okay so natong panahon ng among pagbasa sa kasulatan padulungay mi sa gitawag og bagong pakigsaad og naghinam-hinam ko nga moabot na mi sa punto nga naa ah, ang record kabahin sa ilang pagsilibrar ani nga kapistahan. Okay. So giilahan na gihatagan og translation sumala hubad sumala sa kung gingon nga last supper dili na siya last supper Passover meal, okay? O sa so, katapusan nga panihapon, tama ba? Okay. So dili na siya katapusan nga panihapon. mo na siya ang tawag Passover meal, okay? Ang mo sa ibinisya sa Passover. Okay, so panayon ta o mo ni akong nakaplagan palihug ko kuha sa imong kasulatan kay wala ko nagprepara o o sarang mabasa ni mo dire so palihug ko kuha sa imong kasulatan so siha ang Matthew kapitulo 26 bersikulo 17 okay sunod Marcos kapitulo 14 bersikulo 12 og sunod Lucas kapitulo 22 bersikulo 1 og city okay kana tanan naghisgot ani nga kapistahan okay nga tulo okay oh naingon na nako kapistahan ato ako pa mure nang no so naghisgot ni bahin ani nga tulo Oke. okay ako nang correct ako nang korhian kay ato pa nang kapistahan bagi ni og dili okay so wala pa na di sa ato nato bagon okay Dayon, mo ingon ko wala nako na, ako na a nakaplagan ang akong gipangita sa akong kasing-kasing nga akong masabtan ni makakita kog tubag sa akong pangutana ngano man kay sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 5 padulong sa size akong nakit nga ang Passover o Pesak silibrahon sa evening irib o um, sabay hubad niya sa iyong kasulatan. Ingon sa uh, Leviticus 23, kapit, uh, versikulo 5, siya sa evening o irib sa Hebrew sa 14 sa permero nga bulan sa tuig. O ang tawag o unleavened bread, um, kapistahan sa tinapay nga walay libadura, silibrahan siya sa pizza 15 o ikakinsi nga subang, sa unang nga bulan sa tuig, okay? So lahi nga adlaw siya gibutang. Unya kung susihon nato ang Strong's concordance, lahi-lahi ang Strong's number aning duha ka kapistahan. ako oh, paking okay. Ang Strong's number sa Passover o pisak sa Hebrew 6453 6453 dayon ang kining tinapay nga olay libadora nga sa Hebrew matzot gikan sa iyang kanisara nga forma og tawag sa English singular matcha plural daghan matzot ang iyang strong number ana 4682 sa ato pa lahi sila nga pulong lahi pud sila og kahulugan ingon sa English kining pesak passover passing over. Kining machot, gitawag ug unleavened bread o sa atong binisaya pa, tinapay nga walay libadura. So, duha siya kapulong nga lahi. Okay. Pero kung atong balik lang, tawang to akong nakaplagan sa Lucas 22, versikulo 1, yun siya diha nga kini daw tinapay nga walay libadura, gitawag daw ni siya og pesak. Okay. So, problema na siya. Okay. Dayon kung mo muadto ta sa city o adto balikan po to na tong Matthew uh, 26 bersikulo 17 o Marcos 14 versikulo 12, makita nato dito nga una na daw nga adlaw sa unleavened breads. Unya, nangita pa sila og aha sila mo silibrar og Passover. Now, naunsa man na, na pagkaunsa ang ingon man sa Leviticus nga sa 14 pa magsilibrar na ka sa imong Passover. Ang sa 15, unleavened bread na siya. Unya, unsa may nahitabo diri sa ilang record nga kung unleavened bread na, na sa tapa 15 na, unleavened bread na, wala pa sila ka Passover. Unsa may nahitabo sa record ato ng tagaan og husay pag abo sa katapusan ng video, okay? So, para yun ta. Kung paka, paka may nga problema, ang akong kalabanan kapadulungan, gadalo na ako na sa pag-ampu o akong gatuuhan sa kanunay nga ang atong labang kagahom na ay tubag sa tanan na itong pangutana o sa tanan na itong akalibog. At ulas siyang tugutan nga mulihok sa atong kinabuhi sa tama nga panahon sa iyang paagi, masabtan raunin nato itong tanan. Tuod man, Nidangat ang panahon nga mubalik na pud mi og basa sinugdanan sa kasulatan. October 24, 2020 ni sugod na pud mi og sa Bereshit or Genesis 1, okay? Uno. Oh, og nidangat among pagbasa sa Numeros uh, 33. Uh, na ni Osay pero tinuod kini bitawong magsika og basa sa kasulatan pareho ra nga kasulatan balik-balik ko mo nagbasa basa basa matingala ka na ay piramenti o imong masusyan kay ka pila na ko katuig binasa diri Parehas ako ah. nagsugod ko anib og basa sa kasulatan di city si, pa akong edad karon atong nasayran ako ani na nga tuig 39 na akong edad og binasaha sa kasulatan ay ha panako na na, na, na alinggatan ang numbers 33. 33:3. Numeros 33, Numero 33 versikulo 3. Ay ha panakon e so, si sa nasusihan. Ingon diha palihog ug susi sa imong kasulatan haron makita nimo sa sinibuan ng ani sa Binisaya ani. Ingon e diha nga nila nang ha nilhawa daw sila sa Ehipto base sa record ni Moshi sa pitsa kinsi o ka nga subang sa una nga bulan sa tuig sa pagkaugma gikan sila nag nagcelebrar sa Passover. Okay. Tato sa kinsi sila or ika si sila nga subang nila ni Hawa. Okay, kuha. Okay, so sa dihang nakaabot ko na nakapangot, nakapangutan ako sa akong kaugalingon. Siguro insakto nga celebrahon ang Passover sa takna nga alas 3 kay ang naasa kong kung hunahuna sa dugay na nga panahon nga ang igsena sa panghitabo na ay Passover, na ay patay sa, sa mga kinamagulangan ng anak sa tunga-tunga sa gabi na ngayo din sila og mga alahas nga bulawan og sa binis sa silver unya og mga sanina og mga remnant unsa pa unsa bay palihog na lang ko basa sa inyong kasulatan ako nang mahatag ang ang bersikulo niya okay so o naa makita ni mo na kung yung basahot na kinatibukan sa Exodus kapitulo 12 which is atong hisugutan sa unahan. Okay. So, so muuna ang, ang na nasa kung una, dayon ang ikaapat nga eksena ni hawa na din sila sa Ehipto. Okay. So sa kung una, una kay naaman lugar patay sa tunga tunga sa gabi din e, nangayo pa man sila og mga alahas ingon pa. So siguro ibutang nato palagay nato alas 12 sa gabi e na ipatay. So, siguro mga ala una, alas dos, nangayo sila o mga alas. So, kung huna huna, siguro mga alas tres, akadlaon, nihawaan sila sa Egypto. Mo'y akong panghuna huna huna, okay? So, dayon, so, kung huna huna, kung kay nihawa man sila picakin kinsi, akong huna huna. So, picakin sila nihawa. So, siguro anak picakin kinsi sa tunga-tunga sa gabi, mo na ipatay. Then, siguro alas tres, mo na ipasover. So, tama, akong huna huna. Ko. Pero, nahinumduman ako ang hisgo sa akong papaingon siya nga. Ngano daw nga giingon sa kasulatan nga ang halas isaman sa kining maalamon nga di masiguro maalamon ang tama nga si Buono ana giko siya wise sa English ang translation. Nga mananap kay siya kini daw ang halas dili siya pataka-taka og away. Iyang gasok doon ang iyang kusog. And so, ingon sa akong papa, kung naakay matunan, so siya tistingi sa, itry it, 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 sa, kung, kung ligon ba gini yung nabatnan, na, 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 yung nakatunan, okay? ay ha ka tuo nga siya okay so yun ko so ako huna huna sige ako ang ako ang ako ning ipa ako ning tistingan sa akong papa Akong huna huna so tuod man ah uh, nagpadala ko og mensahe sa akong manghod ko Ipangutan araw pala si Papa. na si ko natagbuan diri sa numbers Numero 33, versikulo 3. So, siya daw diya sa kang papa o nihawak man daw sila sa sa kining kinsi. So, possibly, siguro nga nagsilibra sila sa sa kapistahan anang alas tres kay kung nihawa sila anang 15 sa ato pa ang, ang midnight cry ang katong patay sa mga bata anak pong 15 kini hawa naman sila dayon na na kasi na kun ka hawa na din sila human sila kapang, pangayog alahas mga siguro sa ako nagkaingon alas tres sa kadlaw nihawan hawan sila okay unya ingon morning to sa akong papa ingon siya ayaw ka lukso lukso ambak ambak sa mga kapitulo o sa mga sinulat sa kasulatan at tuwa, kung aha ang unang nga gis, gisugo na nga kasuguan ug makita na nimo sa Exodus kapitulo 12 tun isa nag-ayo sabta pamalandungi ayha ka ambak sa lahi nga kapitulo sa kasulatan okay tuod man pila istorya akong gipabasa sa akong na ang maong kapitulo ug mao ni among mo ni karon akong akong i, i ipaambit sa inyo karon higayon okay kuha ay mong kasulatan palihog ko abli sa Exodus kapitulo 12 makita nimo sa bersikulo 12 diha nga kini nga ka, nga, nga obserbo kini nga kini nga tulumanon tum, at i, na adya sa dos nga dapat imo sang susihon kanus a ang permerong tuig sa permerong bulan sa tuig okay dayon pag abot diha sa tres makit-an nimo nga ipakuha ka sa nating karnero nga maoy ihalad anang higayuna para sa tawagon og Passover lamb Okay. Okay, imo ra siyang kuhaon sa kapitulo Gisultina sa kapitulo 3. Okay. Dayon ang bakta sa bersikulo 6. Makita na ito diya sa kap, sa bersikulo 6 nga kanang nating karnero sa by the way sa, sa kapitulo 3 imo na siyang buhaton nga magkuha kag nating karnero sa ika-16 nga subang anang permerong nga bulan sa tuig. Okay? Pag-abot sa size, imo na siyang i-keep, imo siyang ipaabot, imo siyang masabay binisya, paliugog susi sa kasulatan sa versikulo size. Imo siyang i-keep, imo siyang dapat makaabot siya o ika-14 nga pizza o ika-14 -ka nga subang. Okay? Wala giingon kung kanus a sa 14 unsa kung unsang orasa pero ingon nga 14 nga adlaw okay so ako sa ako nang gikaingon ang pag ang the way ang ang panlantaw sa labong kagawam sa adlaw magsugod na siya ining sa adlaw mo nay permero sa adlaw den mo gabi mo ka mo gabi mo tunga sa gabi mo ka adlaw mo buntag mo mahuman sa udto dayon hangtod di ang adlaw mao 24 o ka oras isa ka adlaw okay pag na sulod na pud ang lahi nga adlaw okay so wala guys ko kung unsang panahon na kung ka ba hangtod basa sa ka basa hangtod ba sa midnight hangtod basa sa gabi hangtod ba sa buntag sa 14 o hangtod ba sa o sa udto ba o sa sa human sa udto ba ka sa hapon ba ha okay hapon So mao nang nagsako nagkaingon nagkabulag diha ang panabot sa mga magtutuo ani nga uh, pagtulunan. So kay ilang huna-huna ang uban dito sa hapon sa alas tres. Ang uban pareho namo nako dito sa pagsalop dayon musulod na ang 14 then preparahon na dayon ay na dayon magsugod ang Passover meal. Meal, okay? Ang panihapon sa Passover. Okay? Dayon luksuta adto ta sa Bersikulo City. So pag abot nimo sa Bersikulo City diha makita nimo nga uh, makita nimo nga uh, makita nimo nga uh, iprepa ipreparahon na tong katong lamb, katong nating karnero, then yang dugo ibutang sa pusti sa pultahan sa balay. Okay ko ha? Gayon pag abot sa Bersikulo utso, kabkita ni mo diha nga gi prepara gi preparato sya un kaununtong iyang ya, unod kauban sa an bread o kining kan tinapay nga walay libadura o kining pait nga tanom okay So, muna ipakaon sa iyo sa, sa versikulo 8. Dayon, gipunto diha, klaro kaayo nga gabi ang pagkaon ana. Okay? So, gabi gikaon ang Passover meal. Okay? Aso ng klaro hon, gabi nila gikaon ang Passover meal. Okay? Dayon, anang panahon na gikaon nila na kauban ang tinapay nga walay libadura. Kuha? Okay. Now, padulong ta sa 14 karon aron atong tubagontong pangutana nga kapistahan ba ang Passover og dili? bali hugog basa sa imong kasulatan, masairan ni nimo diha sa bersikulo 14. Ani nga kapitulo, kapitulo 12 sa Exodus, nga kinikapistahan o forever, walay katapusan ang pag-silibrar ani kapistahan unya ang bakta karon adto ta sa DC City okay pag abot nimo diha sa DC City masairan nimo nga ang, ang kapistahan sa tinapay nga walay libadura mao higayon nga ang mga army sa anak sa Israelita o ang mga Israelita gikuha sila sa Yuta sa Ehipto okay ang nasulat di re, sa King James Version, army lang, sundalo lang. Pero kung atong ginawa, kung nahawa, gikuha man ang mga sundalo, gipabilin ba ang mga kabataan? O, sumala na sa akong giingan sa inyo, ah, ato ning masayran di ay, pagpadayo na ito basta karun. O, nabilin na ba ang mga katao no? Ang, ang, mga sundalo ra ba gikuha okay pero klaro nga sa unleavened bread sa tinapay nga walay libadura kapistahan sa tinapay nga walay libadura gibulag ang mga sundalo sa nga Israelita gikuha sila gikan sa yuta sa Ehipto okay so pag-abot sa bersikulo 18 makita nato to diha tataw kaayo gusto nako na ning klarohon kay nay uban nga mga sa pagtuo nga pag-abot sa 14 mukaon pa sila og tinapay nga naay patubo klaro sa bersikulo 18 nga gikan sa 14 sa evening dili na ka mukaon og tinapay nga walay libadura hangtod sa evening sa 21 e 21 nga subang sa una nga bulan sa tuig koha So ligon nga ebidensya ang bersikulo 18 nga magsugod ta og kaon sa tinapay nga walay libadura sa 18 Okay ah uh, unsan ni siya kanang naguyon ni siya adtong bersikulo 18 pod nga nganong man ni nga magsugod ta og kaon og tinapay nga walay libadura sa 14 tungod kay magselebrar man ta og Passover sa 14 unya ang iuban na kaon sa Passover lamp is tinapay nga walay libadura. <coughs> Pasensya na malhan ako ko naghimo og English version deni diretso ko og Cebuano. Live break. Okay. <coughs> so uh, padayon ta. At tuta sa naay punto nga sunod ka versikulo, versikulo o makita na sa 22. Pag abot ni mo diya sa 22, makita ni mo nga kahinomdom ka dito sa city, by the way, kung wala naku, ako, na, nang ingon nako, but ang katong dugo sa ngating karnero, ibutang sa pusti sa pultahan sa balay. Pag abot mo sa 22, makita ni mo diha nga dili kapagawason sa imong balay hangtod mabuntag okay ngano man hinumduman nato nga gipabutang na sila og dugo gibutang pabutang to sila og dugo sa pultahan sa ilang balay haron ng ilang balay labyan unya sa mga manulunda nga mupatay sa mga kinamagulangan nga anak sa Ehiptohanon nga wala nagbutang og dugo sa ilahang balay okay Okay, pagkahuman anang Passover patay, okay? Patay sa mga kinamagulang na katapusan nga hampak nga gihatag sa labong kagahom sa mga Ehiptohanon, okay? Ug mauna nga hampak ang nakapahimo sa mga Ehiptohanon nga ilang gipahawa ang mga Israelita sa yuta sa Ehipto, okay? Okay, padayon ta. So dili sila kagawa sa ilang balay kay kung magagawa sila sa ilang balay unya kinamagulangan sila nga anak patay. Okay? So, munang dili pwede makagawas. Na sila sulod sa ilang balay. Okay? So, pag-abot sa... Ano ta? Pag-abot sa... 40, versikulo 40, na paghapon sa Exodus Kapitulo 12. Okay? Pag-abot sa 40, makita niyo mo diha nga ang pagpuyo sa mga Israelita sa yuta sa ito upat ka gatos og 30 ka tuig okay ingon din sa 41 nga sa ikana daw ika upat ka gatos ka 30 ka adlaw mo adlaw nga gi gikuha sa labong kagahom ang mga Israelita, Israelita gikan sa, sa Egypto sa <coughs> basin og pasensya gyud makita nato sa 42 nga gabii na siya nahitabo. Kuhaan ang punto nga gabii nahitabo Ang paghawa nila sa Egypto, gabii So, sayup sa akong gituhan, sayup akong gituhan nga alas stress sa buntag sila ni Hawa. Kay gabi sila ni Hawa sa yuta sa Egypto. Kuha. Okay. <clears throat> so, adto ta karon atong anilisahon ang mga panghitabo. Okay? So ang Pesak Passover kaunon sa gabi. Kuha. Ang paghawa pod nila sa Ehipto nahitabo gabi gihapon karon. Kanus a celebrahon ang Passover o Pesak. Naay duha ka gabi nga atong pilian. Now, kung maingon ta nga alas 3, ang kaingon magabi kung magpreparar ka sa imuhang Passover lamb sa alas tres. Kauno ni mo siya kay gabi man, ingon sa versikulo 8 sa Exodus 12, gabi man daw siya kauno, sumuhulat ka nga mo si tama? O muna ay kalabanan, selebrasyon sa sa sama sa akong bana o pagtuo. sumuhulat so, sila og gabi, kaunon day nila, balik, unleavened bread na. So, okay. So, kung inana ang imong panabot, alas stress ka magprepara mo, ka din ka, dito na sa 15 sa gabi, unsaon un man nimo mo paghawa sa Egypto, anang gabi, ingon in, man ang numeros 33, versikulo 3, nga <coughs> anang kinsi, ni hawa sila sa, sa Egypto. Okay. Kung nihawa sila ng 15, o ingon sa bersikulo 42 sa Exodus kapitulo 12 42 sa bersikulo 2 kapitulo 12 sa Exodus nga gabi daw ang ilang paghawa sa Ehipto so sa ato pa anang 15 sa gabi ni hawa sila kay dumi mosugod sunset then mo gabi mo tunga-tunga sa gabi mo kadlawon mo buntag mo tumo na adlaw okay mo na pag pag paglantaw sa isa ka adlaw sa atong labaw kagahom So kung nihawa sila ng kinsi ni mukhaon po sa imuhang Passover anang kinsi sa gabi eh, noon sa namang pagkaon sa Sa ito pa, magpreparar ka ng alas tres, so unia mo kaon ka sa Passover anang kinsi sa gabi. Unia ang sa mo hawa lugar ka, kaya ni hawa man sila anang, anang gabi. Una, hinom dumi nga dili ka makagawas ingon sa 22. Versikulo 22, dili ka makahawa hangtod sa buntag kay mapatay ka. Okay. So, kung di ka makahaw, tapos aha na to ibutang ang panghitabo sa patay sa kinamagulangan ng anak. Nga nahitabo, ingon sa 29, sa sa kung, na, wa, man ako kung ako manglalaktawan, <clears throat> Sa 29, anak kon imong lantawon, Exodus, Kapitulo 12, versikulo 29, makita ni nga ang patay sa kinamagulangan ng anak na sa tunga-tunga sa gabi. So, aha, man nimo mo ibutang. Kung alas stress ka, mo silibrar sa imong pesak Passover yun ya kanon ni na sa pagkagabi sa king aha man nahitabo ang patay sa tunga-tunga sa gabi so mahitabo siya dito na po sa 15. na karon kanos amang kamuhawa sa Ehipto nga gabi imang po daw ng ang ang paghawa so ma, ma, ma dili siya mahan ay kung ana ang atong kung ana on pagplastada ang mga so akong nasabtan nga ang plastada sa panghitabo ingon ani ingon man sa size bersikulo size sa kamong kapitulo nga paabton og 14 so mo, paabton ato og 14 e ingon man og sunset sa tresi, 14 naman na, so diha na to, ang ato ang Passover lamb ang atong nating karnero. Then, kaingon man sa utso, nga, kaunon sa gabi, kaunon nato anang ang pagkagabi e. Dayon, pagka tunga, tunga, sa gabi, ana, mauna ang patay sa kinamagulangan nga anak. Dayon, di pa man takagawa kagawa, sang mabuntag, magpaabot ta og buntag, ay ha ta mangayo og mga alahas nga bulawan og sil silberyo ka, ang binisay, abot ayat ta mangayo sa mga Egiptohanon sa so, unsay nahitabo. So naghulat sila ng buntag pag human sa buntag kagawas na sila sa ilang balay. Okay na, wala na patay. nangayo na dayon sila ana hangtod nga ni Salop ang adlaw sa 14. Okay. Pag Salop sa 14, pag Salop sa adlaw ang 14, musulod na ang 15 tama. Dayon pag humanok Salop ana mo gabi na kinsin na, na siya. Maunang panahuna nga ni hawa sila sa Egypto. Kaya ay matama ang plastada sa mga panghitabo. So, ni hawa sila kinsin anang gabi. Okay, kuha ang punto. So, muingon na yun kung kabahin atong mga record nga naa sa bagong kasulatan, uh, bagong pakingsaad sa sama tong Matthew, or Marcos, o Lucas nga record moingon ko nga dili ko motoo too nga mauna ang gisulat ni Matthew, ni Mark o ni Lucas. Nga naman, muingon ko ni Marcos, ni, Mar ni, ni Matthew, ni Marcos o ni Lucas. Nga naman ko nga dili. Kay kana sila, ang ilang mga katigulangan na an nagsubay ani nga pagtulunan. Ng gikan pa, sana pa sila sa ito, hangsod sa ilang kapanahonan. So, o ni ang ilang mga pinulunganan na, na hiburhanon, no, labi na gagawin kung atong hisgutan si Lucas, doktor si Lucas, na unang pagkaunsa nga, wala siya kasabot sa ang pinulungan. Ngayong tawagon man niya o Passover or Pesach ang Unleavened Bread. Kata ngayong tawagon man nagpesak ang machot, so, gatoon ko nga si Lucas, nakasabot na siya kung sa'y pesak o kung sa'y machot, okay? Ang problema ani atong kasulatan, kay ni agi sa mga kamot sa wala nagselebrar ani mga pagano ang ilahang ilang kultura dili ni mao ilang pinulungan sama sa mga grego sama sa mga latino sama sa mga european nga ilang pinulungan ingles so, ni agi sa ilang mga kamot wala sila kasabot unsa ni nga selebrasyon wala sila kasabot dili nila na practice dili na nila pinulungan ang Hebrew. kaya moingon ko na ani na ang ang pagkasayop ani wala sa ilahang tulo wala naa sa maghuhubad sa kasulatan unya maingon ko nga kung imong susa, susihon tawag og biblical errors gi, gi admitar sa mga giangkon sa mga maghuhubad nga nakahimo sila og daghang sayop sa ilang paghubad sa kasulatan mga naasat 3,000 tulo kalibo padlog nga mga sayop na diha. Dili na ako na isgutan na ako, na ako yung mga video nga akong nanggibutang ang akong nabalaan nga errors diha, sayop diha. So, mingon na lang ko nga siguro isa ni sa ilang mga sayop sa ilang paghubad sa atong kasulatan. Pero maingon ko nga kung naa may sayop sa atong kasulatan, dili na abot pasabot nga dili na nato ni dili na ni tinuod ang tibok kasulatan. sama siguro sa king kang haring Dawid tungod kay nasayop siya ka isa ka duha dili pasat, si Dawid da kinatibok ang sayop na gid siya inana lang siguro atong lantaw sa kasulatan. siguro para maresolba mahatagan og kasulbaran ang mga inana nga punto nga sayop padayuno na to basahon atong kasulatan og magampo ta og giya og atong tukoy-tukoyon gud kayo kanu maning wala man sila nagkasinabot kay M mudangat ra panabang sa tanglabang labang kagahom og mag, ko sa nga iya kong git gitugutan nga masabtan ning mga butanga og gihatagan higayon nga maka makahimo ko pagtabang pud sa mga nalibog sama nako na og nga iya kung napuslan karong ka aning higayuna haron mahimong panabang sa imong kinabuhi ug unta ang kalinaw kalipay makadangat sa imong panimalay ug mahimong unta ang labaw kagahom, sumala sa imong gikinhanglan sa imong kinabuhi ug daghan kaayong salamat sa imong higayon hangtod sa sunod higayon daghang salamat